Play money. Play money, no? Ay, dali. Play money, oh. Tuwara, play money. Dali. Oh. Huwag ka matay na. Nakita na ang play money. Waiting area, entrance. Matong grade 6 sa taas, grade 1 mo ni ang eskwelahan sa elementary school. Kindergarten. Jamboy! Mo Ay na. ka! Jamboy! Diba? Dito, I love Lois. Mapakubasa na ko na. Dire nag-school ako kuan. Kids. Wala gi kinsay wari klase ang kinder ako ya. Muni ang ilahang magasalang. Naghanay na improve sa school man. I love Lois. I love Lois. Maning entrance sa eskwelahan. Diba? Pero ang hagdanan mo or Japon. Waiting area. Ini waiting area. Ikaw na kuya. Kuya.